Ang text to Exodus, pero sa lipat ang wato sa nang pag-ampo sa tan. Amahan na mong kabalaan sa gihapon ni Matahong na Udo. Nagabalik na sa gabi sa pagsampit sa imong balaan ng ngalan. Nagadayag ka ni mo, upay na pagpasalamat kung kinasayod kami na ikaw ang Diyos na nagpaminaw sa mga hangyong mga pangalipok. Salamat. Ni kahigayunan, makahimo na sa gabi sa pagpaminaw sa mga purong tuguti. Na mo kini masabdan, makapadasin kini ka na mo, kumandam kami sa ikaduhan ng pagpadayan. Salamat ikaw na upan ka na mo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang teksto iksoon na akong ihatag ninyo sa dilipa, ang tema ako ning anggaan iksoon, putangan ako ng tema, nga kalampusan. Kalampusan. Ganihanan ako ning gihimong walihaway. No, ganihanan ako ning gihimong, ako lang ibalay-balay sa mga una, unya, ako iksoon, iplastad, gisulat kay basing malintan ako. Kalampusan. Tanawa ha? Kinsa ninyo ay di gusto mong mulampos? Palihong panas ka mo. Oh. Wag yun. Mabito lang ang uban at yung iksor. Mga 70 anyos na nangalagad. Kinsa 70 anyos na nangalagad? 70. Oh. Oh. Ano? Ulya, nangalagad ka sa 70 na tuwig. Onya, di kita kalampos. Nangalagad ka 50 katuwi sakripisyo niya di kita kalampos. Mula mo kayong sunan na nangalagad ka aron mo lampos sa itong pamungog tuyo na ato yung ikauban na itong inoon dito sa langit. Amen. Ha? Mungin na itong handong. Mula na itong tunan ron. Tunan na rin mo kayong sunan. O ginawag na kinimin sa hitan mo kayong sunan. No? Ato kini isunod sa itong punahunang kasing-kasing. Kay di kita mapili. No? Di kita mawak out. Di kita mahatlo. Nga naman, pinaagi niya yung minsay sa kalampusan at umaangkong ng kadawagan. Teksto. Pinarayag 14:13. Ingon sa lina. King James Version, nagbalita Biblia matagibasa ganyan. O kadungog ko, gikan sa langit ang kusog na tingog na nag-ingon. Bulahan siya nga sukat karon na nga matay dihat ang Kristo. Bulahan gayud siya. Kay makapahulay na sila silang paghago kay ang ilang binuhatan mukuyog man kanina. Nakabugat yan ay sumitsay. Ang uban naghuna-huna nga para lang ni sinamatyan nga wali. Oo! Oh, kapila ko nagwali mag-exon kasi gamiton ako ng teksto, ha? Pero kaya teksto ay exon, kung imang tanaw, dako tayo ni o kahibuan sa ato nga pag-asdang, sa ato nga pagpadayon, sa pagkapot sa kalampusan nga itanyag utak ni Kristo kanato nga nagpadayon mga kaisulat. Amen. Ha? Kinsay pulahan? Kantong nangamatay dihaktang Kristo. Kinsay nagsulti? Iksoon? Ang Ginoo. Gisulat ni John Liberator dito sa Pulo sa Patmos. No? Ganit kung imong tanaw ni Iksoon ang mausitas Biblia, dugay nang nisaka si Jesus Christ sa langit bago pa nasulat ni Ikson ni John Liberator dito sa Pulo sa Patmos kining mensahe sa Ginoo alang natong tanan ning katapusang panahon. Bulahan ang nangamatay dihak kang Kristo nga sukat karon. Insa ninyo nangandoy nga mamatay na? Ha? Ha? Sinan na yun, kaya gusto mo mamatay. Pagkain niyo ha, bulahan ang unsa nangamatay sukad karon. Namatay diha kang Kristo. Kung nangalagad ka sa Ginoo, no? Unya mamatay, bulahan. No? Bulahan.
iyang pinuhatan, mukuyog man kaniya, unya pahulay na sa iyang paghago. Huwag ka mo kapuyas kalibutan. Ha? Kaya nga nung di mata gusto mamatay. Ha? Gusto? Nga nga tas kinukuron. Nga nung di mata gusto mamatay. Iyon siya, makapahulay na sa paghago, kaya ang kalibutan igsoon. Pierde niyo ang ispura. Di ba? No? Kaya, kung mamatay ka magkaigsunan, nga diha sa Ginoo, kanang atong mga binuhatan ng mga maayo, kaya nanganakag ka sa Ginoo, dan una mga kaigsunan. Muna'y muhatod na ito sa kalampusan. Muna'y muhatod na ito sa kadaugan. Muna'y muhatod na ito mga kaigsunan, dito sa langit, nga ato nang ikauba na itong Ginoo, nga manluluwas, nga dugay na itong ihandong nga ubalik. Sikwitaan niyo si Sir Inya, nagluhod-luhod. Imagine na doon ah. Kubala ng tuhod o linuhod. Hangtog ka rin, huwag na mabalik ang Ginoo. Unya, daghan sa itong mga mahal sa kinabuhi, mga kaigsunan, nga ipapahulay sa Ginoo, hangtog ka rin, huwag pag-ihapon mabalik ang Ginoo, pero anaganindot na mensahe sa Ginoo nga, bulahan sila nga namatay nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Bantayan itong mga kaigsunan ha. Kinsay ganahan ninyo na maabdan sa Ginoo nga buhi. Palihog patas ka mo. Patay mo ito ganiha. Karang buhi na ito ka. Dito, may isa, duha, tulo, upat, lima. Atong tanawang ito, ganahan pa mo ha. Atong ikumparar ba? Ha? Ikumparar na ito. Istudyuhin ninyong ukasa mo ganahan. Kanang mamatay na ron, nga nangalagad sa Ginoo, o kanang buhi, inibalik sa Ginoo, nga matinuman nun. Puta na ito niya. Okay. So, ang sulat ni Pedro, unang Pedro, kapitulo 4, versikulo 18, na ginon, unahon o hukom ang mga katauhan sa Ginoo. Ha? Unahon hukom ha? Kung ikaw karong igsoon, dili matinumanon, unya sa pagsanado na sa kaluwasan sa Ginoo, kay una matang sanadaan sa kaluwasan, ang naas na maturan. Isa na sa maturan gani? Kita mga Seventh-day Adventist Church na membro. Nata sa tinungod na kamatuuran ng kaisunan kay walay lain na reliyon sa ibang kalibutan nga kung sa gituman ang tanan ni Iksoon nga tugon sa Ginoo. Kita na yun. Wala kung ibang tanaw ni Iksoon, ang hukman na una ang mga katauhan sa Ginoo. Kaya unahong magtaghukong, kung nilit na magmatinudanong mga kaisunan, nan, mahimo kang reject katubangan sa Ginoo. Unahong pagsiras kaluwasan. Karon kaya unahong pagsiras kaluwasan, Ikson, ang love drive, nabi kay love drive ministry ron, ang love drive, Ikson, humana na sa ato. No? Humana na. Sa red alert sa kaluwasan, katong dili matinumanon. Kato ikso, gahi o tingkoy, sumala ikso sa Roma chapter 2, verse 4 o 5. Nga dahil yung ulo, bisan kung sa wali, sa nagwawali, di yun, kaya naman, suhay yung ulo. Pag sarado sa kaluwasan, wak na siya kay gayunan ba, numubali ko pangalagad sa ito. Mana ang love cry exor ang sunod niini mura tong mga tao na atong giwalihan sa gawas. Giwalihan sa gawas nga wa maminaw. Giwalihan sa gawas makaisun nga
naminaw niya kuya mudawat. Yan ang panahuna, Ikson. Matupan iinway. Kining mga katawhan at ang imangwalihan karoon na walang mabautismo kayo. Naningid rin sa panahon. Naningid rin na Ikson sa kinaiyahan. Naningid rin na Ikson sa mga panghitabo sa kalibutan. Pero, ang tsansa sa kaluwasan na ang panila, pero atuwa, sirado na. Ha? Sirado na atuwa. Ilahakupin pa. Wala panahon na mga Ikson at kung inong tanaw, pasunod na ang event sa kalibutan, Ikson. Pasunod ni. Pag-lockday, naghanas na mudawat sa kaluwasan, naghanas na magpabutismo, dawat sila Ikson sa Ginoo, sa doktrina na itong doktrina kanila kaniato, kawan na tuhuin. Hangtod ni Ikson, kung ang giingon nito sila, kaya kanik na maihap ang makasatag langit, kaya sila Ikson na apil na. Amen. Karon, asama ka din ha. Ang mga matinumanan ni Ikson, human sa loud cry, sunod ang patik sa Diyos. Silyo. Laterin. Sa ato pa mga isunod, kung na kay laterin, usan kay sunod? Sa isunod sa laterin? Close. Human ka ba na sarap eh? Sirado na po sila. Ibok-bok ang ulay-ulay. Kunya, human? Great persecution. Mula ang isulat mga kaigsuna din na sa may Matthew 24 versikulo 15 siguro na hangtod sa 22 kung ako masayo. Ingon din ha. Alaok ang mga magdos ug dunay masuso diyan na higayon na. Nga naman, great persecution. Ingon pa gid siya, pag-ampong kamo ng inyong paglayas, ang inyong pagpangalagiw, dili mahinatong sa adlaw ipapahulay. Kaya nga naman, dali ratang dakpon. Kapano kung sinang sabado ang atong pigsimba? Kunya, kung ato sa ipapahulay, Ikson, ang persecution, dakpan tantanan. No? O niya, kung hindi mo pagkitanaw, Ikson, no? Kanang mo, Ikson, na panghitabo, great persecution. Ang uban, makadagan, apan ang uban, itog yan. Munang giingon sa pinadayang justice, no? Ang sa ikan nila, nga, habit, atulong pasahaw, pinadayang justice, tanawa, ang ubod ka ninyo, hapit na ibandot sa yawa ang ato si Pinagwan. Aron pagkasakiton, sunod siya ng pulong adlaw. Apan, ingon siya, apan, magmaulungon ka mo, bisan pa sa kamatayo. Great persecution! Ako rin mo, tanaw sa una mga isunan, mga higala, ano na 50 milyonis na pin ang namatay tungod kay naglapat silang pagtuo na nakadawat Ikson sa silyo sa Espiritus Kino. Nabisag kung saon mga Iksunan, silang uglutos, bisag patyo, bisag panitan, bisag pa Ikson, o kanang pabaan o lamigas, dili mahadlong tungod kay naa kanina ang Espiritu sa Kino. Now, sa great persecution mga Iksunan, ikaw o ako, nga nahukman sa Ginoo na makaangkon sa huli sa natirin. Ikaw may kukurot. Nagingon ang Biblia. Ang kaaway, sa nito, nasunod sa panimanay. Huwag mo magpanin ka ni. Ang pinakapait nga kaaway anaa sa sunod sa panimanay. Panahon sa persecution, dali na tadong-dumon. Kaya nga naman, sa church, sa apri pagkaluwasan, doon ay mga tao mag-exuran na nagsigig-simba sa simbahan. Pero, nagpapretend lang Ikson nga
loyal nga mga member sa Seventh-day Adventist Church. Dili pa gusto mo kayo sa hitabo ni sa itong iglesia. Gusto nato nga ang tanang miyembro sa iglesia mahimo igsoong loyal at umamahal sa Ginoo. Nadili lang kayo ng alagad na mga kaigsunan tungkol kay doon na tayo hatlong na posisyon. Nangalagad ta tungod kay gusto nato nga kita dayon sa mga tawo kundi nangalagad ta tungod kay ang Dios igsoon mao atong inasimba. Amen. Mura nga ang paitong kaway na susupulianan. Nayas mo dito igsoon na may mutudlo. Tanawa na ko na tulong katuig o tunga si Pedro ni Kuyog Ginoo. Ginoo mo pang iyan kuyog ha? O yan yung kuyog-kuyog din ka na sa Manos, yung Elder Bernard o si Brother Cordoba. Dube na mong kuyog, pero si Pedro, tulong at huwag kung tumakoy kuyog sa Ginoo. Kita sa mga milagro. Kita siya sa mga buhat ni Jesus Christ. Pero tulong at huwag. Wala pa dahil na convert iso. Posible ka may tabo na nato? Eh, posible. Posible. 50 katuin ang balik-balik o simbahan, pero nagsimba lang mga kaigsunan. Kaya nga naman, gusto lang mo pahulay sa trabaho sa sapado. Wala bakit ang unsa ang essence iksoon sa ipapahulay. Ang ipapahulay na yung mga kaigsunan, usap kinikaimportante ang kabutang na kinanglan paulayan sa tao, dili tungod kay mapahulay sa isang trabaho kung dili, aron sa pagsimba sa atong Ginoo sa bukos natong kasing-kasing. Amen. No? Muna nga, si Judas po, tulong ka itong ipuntong ang kuyo-kuyo. Ano ba? Si Pedro, wala kumakal ba? Nakita na niyang ilahanan, ay hapas siya nagbasol. Panao niya sa tinutinungon mag-inigisulti, ay hapas siya iksunod nagbasol. Si Judas, huwag niya basol-basol, o huwag niya hinunsol. Tulong ka tuwing tunga. Ingon pa si Judas nga, ang akong hakkan, muna'y dakpan. Nga naman, gatagal siya din sa Ginoo, ingon ang Ginoo. What size? Si Tinta. Gipili tamong dosi. No? Ingon si Jesus Christ yun. Gipili tamong dosi. Pero ang usamin niyo, yawa. Paano may iso na si Kristo, no? Kung kita, sama iso ng kasing-kasing ni Pedro. Sama kasing-kasing iso ni Judas. Umuingon, pili na mong 50 din isa after no bibimba. Pero ang usap niyo, yawa. Sagita, no? Mula usap kini ka pa kumalando mga kaigso na sa itong pagpagalagal, di kita po sa mga adlaw, arot na mulang pos, inanglan na susihon na to ang atong kaugalingon kung giulsa na to paghimaya at ginosamtan kita di ka panayon pagpaktas ng langit noong nabulan. Now, sunod nga, kita mo iso. Human sa great persecution. Nagsihan niyo ha, asay maayo, mamatay na taron. Or buhita ni balik sa Ginoo. Blansihan ganyan niyo. Kaya ako lang iiksong gihinay-hinay. Sa konklusyon ko niya, balansihan na mo. Human, kung sabi sa pito ka, hampa. Ah. Human sa pito ka, hampa, iksa, sa pito ka, hampa, nagabalo naman ka. Isa kayo magkatagal ka na? Kato mga membro sa SDA na buluyagon. Number one. Ha? Ilibeta ng SDA sa kaluwas. Tigil. Muna kaya kita balansi iso. Ha? Kato membro sa SDA na doon na pa'y kagawasan sa pagpangalagad ng matirudanon, nagpabuyan. Makaangkon sa pitong hampa. Ikaduha, katong mga tao sa gawas, na bisan na kaibalo na sila sa kamaturan, nagahig yun, bisan sa loud cry, huwag niya pong unawa, makatagamtam sa pito kahapa. Now, ang mga mataro, iksoon,
bantayan sa Ginoo. Pero naa pay usa ka dako kayong hitabo sa mga matarong na di basta-basta na basig kamo karon igsoon sa desisyon mo nga may nalang na mamatay ta brady ay. Ang katapusan igsoon nga dangatan nato nga mga matinumanon nga gusto igsoon musutlo sa pagbalik sa Ginoo nga buhi. Kining Jacob's trouble. Nabasa mo na? Jacob's trouble. Ngayon ang panahon na human sa pitong kahapag mga kaisunan na matagamtaman sa mga taong daotan. Di magyod to mamatay. Mamatay sila, dili. Di yun mamatay. Kunya kung inong tanaw ni Ikson, dito na ang binasulay nila dito Ikson sa subak sa Euphrates nga nahubsan nga kung imong tanawang ka na makaiksunan, mo na ng panahon na ang pagbinasulay. Karon, ang mga nakatagamtam sa pitong kahampang ang ganaoban, buhit manghiyapo to, padayon nga mulutos sa mga katauhan sa Ginoo. O niya, sa dihay Ikson, gigukod, gigukod sa mga taong daotan, arong patyon ang mga loyal na nangalagad sa Ginoo. Ang laterin nga naanimog nako, nagihatag sa Ginoo kay matinumanong ka, uhao nagbalik sa Ginoo. Kung sa inyong huna-huna, Ikson, nawa naman kay laterin, niya, naanang kaaway, wala ko na ninyo. Ha? Gigugod! O niya, nanang kalaban! Doon na lang kayo, Ikson. Halos, mubatyaw na silang kamot, anong patyaw na. O niya, huwag na natin latirin. Tao na ka ng panahon na kawal ng Espiritu Santos, Ginoo, kung sa kayo inyong batiyon. Maghiyos atas mo sa kalugar. O niya, ang mga kaaway na ana. Patyo na ta! Naghan kayo sila! Kung sa'y batiyon, sa wala na'y Holy Spirit. Grabe ka yun. Siyagi naman sa ginawa, alam sa panabang sa Ginoo. Tauhanan na ta! No? Ang kahadlok na na! Kung kay patyo na yun mga kaisunan. Sabi ninyo, hindi mga tao makaisulan na wala yung Holy Spirit. Nangayong utabang sa ginaudungan. Ginoo! Di na lang mo kaya! Ginoo! Gusto na din ang aming luwason! Patyo na din sa mga tao! Usa sa dungan nilang siyagin makaisulan, siyagin sa kahadlok. Na naginagal ang tabang sa Ginoo, yan ang panahuna ang atong Diyos sa langit. Mubalik na. O, yan silutan ang mga dautan. O, ang mga makarong Ikson na naasa kahadlok na naginalatabang sa Ginoo, iyan ang luwason. Gusto mo magpagalantama na kahadlok. Nabi sa musahon ni mo Ikson o gliho na anang kaway, ganit ko sa'yo magkakanggo, ito ba? Karapat yun ba? Guru mo na lang tayo Ikson ni Ikson sa kahadlok. Pero di tamhadlok mga isulan niya na doon kay luwas din ang siguro ala pero ala lang panahon na mabak na na to ang kahadlok na ngayon pagtabang sa Ginoo. Saka ni Jacob. Si Jacob, higukod. Patyon Ikson ni Isam. No? Isaw ba? Isaw ili? Isaw. Isaw. Sa iyang kahadlok na ngayon tabang sa Ginoo. Nagpaso siya kay nagpatunto siya sa suhulhog sa kinahan. Mahinungdan mga kaisunan dito, naghigda siya dito sa sopa, nagkundan o bato, nakakita siya malulundan sa ka o kalaog sa langit. Ang iyan nagunitan ni Ikson, malulundan. Si Jesus pa yun. Jesus kaging pugno. Pugna niya. Ingon siya, uy, kung di ko gayon kakabuhian, kung dili ko ni mo palanginan. Kung di mo tanaw, Ikson ang suginanon, galing palingkamot niya,
gud panalangin. Kay dili basta-basta igsoon ang mahitabo niya, kay gugnon siya sa igsoon patyon gud siya tungod sa paglimbong. Tanawa kung gracias ni Lord igsoon. Gunita ni mong anghel, gunita ni mas Jesus Christ. Bisag usao igsoon panitamon sa tao, luwag niya mahimo. Pero tungod sa gracias ni Lord, ingon na lang yung tao igsoon, na buhigin na lang ko, panalangin na nataka. Na naman, nagbibasok pag-ayaw ang tao igsoon alas sa kaluwasan, panapanggikan sa Diyo. Maugunay mahitabok na to. Kung dilit na mamatay igsoon ninyong kapanahunan karon sa itong pagpangalagad sa Ginoo, ako matagamtaman kining Jacob's trouble. O niya, kung imong tanaw mga kaigsunan, sa diha na mabalik na itong Ginoo, ang pag-usap na nindog kayo nga itong masaksihan na kita igsoon ng mga buhi o mga patay na nagalagad sa Ginoo, dantong sa Ginoo sa langit. Kung niya dito sa nagkalilahing planeta mga kaigsunan, muagita. Agita. Amen. No? Agita o. Kung sasunod na planeta din eh. Venus. Mars. Ha? Pluto. Agian ato na tanan? Paimon yun dito sa nari? Mars. Pusa, kung ino tanawang mag-eksunan. No? Usap ini kadakong pribilyo alang ni muog na ko. Nga kita ni dawat sa kaluwasan na kita niya sa Ginoo. O ang iyang mensahe ito na gayon, bulahan doon ka kung mamatay na karoon nga nangalagad na niya. Amen. Bulahan na doon. No? Una ako, papiliyon ko ninyo. Anikos mamatay ko karoon. Ay sa mamata sa tanang maabtan ko mabalik ang ginubuhin ko. Pareha naman yan pong gantiha. Lutusun mata niya daghan pa magkakagyan. No? O niya, dilit sakit para sa imo ha, na makita niya mo igsoon ng imong mitro sa pamilya mo, imutungkali mo. Nga perte ni mong minalihay, perte ni mong igsoon, tapang niya, aron siya magalagad, matinumanon niya pag-abot sa panahon. Muray mo itong kanin mo. Kung naalag na ako igsoon, mas maayo pa na mamatay ka karoon na nangalagad sa Pino. Mga kaigsoonan, ayun pa si Paul. Roma 14:8. Kung ako mabuhi, mabuhi ako alang sa Pino. Kung ako mamatay, mamatay ako alang sa Pino. Sa ilon ni ini, buhi man ako o patay, iya ko sa Ginoo. Amen. Usap kini kanindot na mensahe igso. Nga naman, mensahe sa paglaong, na samtang kita nagapaabot sa Ginoo, nakigbiso, taliwala sa nagharpang pagsulay ng mabot sa itong ginabuhi, usap ka paglaong, na dilit na yunta, mubiya sa itong Ginoo. Amen. Bakit ko na tayo? Nga nung igsoon nga, gipili na ko na mamatay sa rin hindi isang tanang alaga. Daghan akong experience sa igsoon. No? Sa kami bukit, hulog ko sa motor. Nagwalig pa tayo. Pero wag yung nahulog ko mga kaigsoonan dito sa yuta ko. Dili na lang nagbili, managalas mo ito. Kunya, daghan ang higayon, naghulga ko patyon. Wa pa mampu. No? Muna nga, yung kong Ginoo, ako yun igsoon, di pangayo sa Ginoo. Balik na ko ninyo din eh. 50 anyos ang di pangayo sa Ginoo nga mamatay ko, wa pa mampu mamatay igsoon hangtod karon. Akong birthday, Mayo 3. 50 na ko. Kung saan na taro? April. April 16. Tiwala ka sa mga ito, Karong Mayo. Karong Mayo 3, 51 na ko. At yung birthday na ko, tulog ka grupo, urupag ka grupo na harangan na ko. Matod pa nila, basig manayon
ang ipangayo ni Kapaglawong Ramson, 50 anyos ng mga lagad mamatay na nang haranas na Iksos palay. At unyagin ang birthday, laghan na sila. Kung Ginoo, naghanap ko ba yung pungkugay, namatay na parang asawa, 50 na ko, namatay akong asawa na pag-idad na kong 50, kasi yan ipuli Iksos sa muna din. Kung Ginoo, kung magbuhat ko niya mag-inusala ko nito, pwede. Kumapinyo ko. Pero pa man kumaminyo ang mga eksunan. No? Na ako itimanan. Pero pa. O na ako itimanan. Wala pa. E kung mabugon sa nako, mahuman ang 51. E 50. O mabugon 51, mayo 3. Lagpas na ko. 51 naman. Pag 51 ako, ay hapa ko magplano na muna yun ay gagawin nyo. Kaya nga naman, dili naman ko mamatay sa 50. No? Lungan po siya kung uyang ko nga sa 50, eh, so, mamatay ko niya, uyang lang ko siya niya, mamatay lang ko na yun, ako pag-asawa, lungan. Kaya kung 51 akong edad, 52, ay hapa ko magplano nyo. Kaya nga naman, di ko gusto biyaan ako ang akong isaaran, eh, so, na magsunod. Busa mo kay Isra, kung imunta na, baliktad. Baliktad. Ang mensahe sa Ginoo, alang na ito karoon, bulahan ta. Dili ang Isoon kay ang katong nangamatay ko dili, katong yung nagmatinumanon ng naglahiti. Kay daghan pa kay Isoon ta nga paabuton pang pagsulis kong ginabuhin na nag-ingon ni Isoon sa Mateo 24 nga ang mga panghitabo nga sa dilit madugay nga atong antoson wala pagyud ni mahitabo sukad Isoon sa pagkatukod sa kalibutan. Perfect yung pa ito. O kini mong kalistanan mga kaisunan o kini ang atong atubangon nga kung dilit na ito Isoon itugyan po kung galingong nga ito sa Ginoo sa kinasingkasing kayo dilit din natagwantan ini. Muna, challenge sa tanan.